guys. Pagkakaroon guys, di ako sa may kilid sa suba guys. Nakita na ako ning mga bataa guys. Ako ning giduol kay gadua-dua aning daplin sa sapa. Kimbara ba ni guys? Pangpang hado kaya ni sa mga batang way buot basig maligid sila padung sa ubos lawom ra ba ang maong suba. Mo nang gipapahawa nako guys, nanagan sila. Nahadlok sila sa akong pagbuyag guys, mga utong nanagan. Di ko katugot guys nga madisgrasya ni mga bataa kay ang ilang mga ginikanan aho pun nga mga suod nga higala. Usa ahong gibuyag ang ilang mga anak guys. Way kalibutan sila guys og ilang mga anak ni naligo na ning dapit suba. Mao ni nga lawom aning suba guys oh. Kimba. Di po ko musugot guys og madisgrasya in town sa simbako. Way kalibutan mga ginikanan. Dunay nagsinangabot nga pambot guys. Baog kinsa ni layo pa man di pa mga klaro. Kining minus sa putag pananaw guys. Di na kayo maklaro, layo pa. Akong anak man di ay ni. Nagliko-liko ang iyang agianan ani guys kay ang lawom ani namas tunga. Mo na magaliko-liko ni si Jah. Kay isi kadaplin ani bunbun man hunas nabaw. Mura magug napikas ning suba guys. Naasto nga ang lawom. Among labay zero guys ni tabok siya tunga-tunga guys. Kay nabahin niya hunahuna ang pikas tampin daw na napoy na nitabok. Na poy ma'am sa ring pikas tampi, ang pikas pod tampi doon na poy niabot. Galibong anis mang labasay guys kung maubog ba siya tunga-tunga. Mo na nga nahukman jud niya guys nga motabok yun laman si Jah kay na may isda pud ang pikas tabok. Nang nitabok, motabok yun siya guys. Init na guys, di ami sa ibabaw nga bahin sa baybay guys kay nisilong ng mga punuan sa kahoy kay arang inita na. Mitras gapaabot mi sa among bana nga nanagat. Istorya-istorya mi ani guys kauban sa akong mga anak ang binadyo og akong masamong. Istorya-istorya mi parte mga panagat guys. Mo ni siya anak sa akong masamong. Sorry guys, ahong masamong niagay siya guys. Nanabo po ni siya. Ni-observe po siya kung unsay kahimtang sa dagat aning amo ang lugar ani guys kay matud pa niya gabi ng mamsa pod si Jah. Tangigi og mamsa iyang kuha gagabi. Unya mo tong ni-observe po siya kung unsa mga isda ang makuha nila aning amo ang lugar karon. Mo nang mitras tanto guys kay istorya-istorya mi ani og galanta pod mi og kinsay mo abot. Dugay pang moabot sila si Bert ani guys. Kining tawhana guys dili ni mananagat, usa ni sa una mag-uuma lang gyapon ni. Pero pagka minyo niya guys na nagat na. Kami karon gidaog pud mi ani. Maayo na managat ni ahong masamong guys. Naglantaw mi guys kung niuli na ba sila si Bert. Doon ay nagsingabot nga pambot guys sila si Bert na tingali ni.
Naglapi ni ang amago anak guys. Naglapi ni silang pagpanagat. Nang mamsa ni sila guys. Nangnuko sila sa gabi pagka kadlawon nibalik sila aron sa pagpanagat na. O tanaw na to guys kung sa ilahang mga kuha karon makabawoy ba og di. Napod si Alex guys sa ilang luyo. Kani si Alex ron pagkakaron gabuting-buting ra ni guys, wa ni managat. Nag abay-abay rin ni siyang papa karon. Kani uli naman ni uli na pud sidya. Basta kay gabuting ra ni si Alex guys, wa ni siya managat ron. Galiko-liko gihapon ang ilang sistema sa pag uli guys kay ang lawom lagi nastunga ra sa pikas og pikas nga bahin sa suba nabaw. Mo na magliko-liko ang ilahang style ani pagpauli na sa pagpasod sa suba. Layo pa guys, ningon na sila og zero kuno, why isda. Mao na nga wa sila mapadayon ang labasiro pag adto sa bangka. Namalik sila ani guys kay wa kuno kuha. Mao na nga namalik silang duha guys. Kay init ra pud kaadyo. Mao na nga ni pasilong sila ani guys. Kay gawat pa pod ni Aladdin nga mutumod. Papamuli sa Aladdin guys, mo nang hulaton lamang po sa labasiro. Sila kuno si Alvin og si Mr. wa kuno sila kuha. Nisinggit nga zero kuno. Pero dito mo tuo guys, gawat sira ba ni sila? Ato kuno subayan og naabay isda sa bisag lang gitaguan diya sa luwang sa sakayan. Mo nang akong gisubay jud guys. Og nakurat ko guys kay nakakita jud ko og mamsa. Nakaingon jud ko salamat sa Ginoo kay naa man day mamsa gitaguan man di ay nila. What si Berto ba? Nakakuha jud sila si Alvin og usa ka buok mamsa. 3 kape ni guys. 3.8 man tini. Alangan 4. Pusong kayo si Bert. Ingon mo 0. Luna man di ay. Nalipay lang po ko guys kay wapod sila masiro ni aning ilang pagpanagat kay tiaw ba in taon na bilar entero gabi Anja. So kuno guys wa kunoy tarong nga kuan. Way tarong nga pagpanagat kay kanang managat lagi ka kung sog dili nimo ma timing ang lugar kung asa jud ka angay managat kay hadlok mabiya nagbasta-basta ka mo taktak unja karon og mahitunong hinuos ka batuan dili na mabirag imong panagat. Mao na nga kung sog mangita jud kag lugar nga di mo sabod ang imong panagat. Mao na nga og sog minus jud og isda. Guys, daghang salamat sa inyong pagsilip guys. So ako manghinaot nga magmalipayon mo karong adlawng Domingo man ni guys. So ako mayon guys, maayong happy Sunday guys og bye-bye.